Karong gipailaom sa state of calamity ang Zamboanga City tungod sa El Nino. Nagpainumdum ang DTI Zamboanga City sa price freeze order sa mga nag-unang palaliton sa syudad. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Marso 7 diyang gipaubos sa state of calamity ang Zamboanga City tungod sa epekto sa El Nino. Tungod niini, gipatuman sa Department of Trade and Industry 9 ang automatic price control ubos sa Republic Act No. 7581 kon Price Act. Busa nagpagula og price freeze order ang buhatan alang sa mga nag-unang palaliton sa syudad. Tumong niini nga maprotektahan ang katungod sa mga konsumante, batok product hoarding ug illegal price manipulation. Mulungtad matud pagkini og 60 ka adlaw apan posibleng mausab depende sa deklarasyon sa state of calamity sa syudad. Gani sa gipagulang listahan sa DTI Zamboanga City, lakip sa gipaubos sa price freeze mao ang sardinas, instant noodles, processed milk, kape, sabon panlaba, asin, bottled water ug kandila. Nakabase ang presyo niini sa gipagulang prevailing price niadtong Enero nining tuiga. Busa gikalipay kini sa mga konsumante. Siyempre happy kami mga consumers kasi lalo na sa mga mahihirap. Hugot sab kini ginasunod sa mga grocery establishment sa syudad. In terms naman sir sa price na binibigay nila sa atin na i-follow, nasusunod naman natin yung ni-require ni DTI. Matod sa DTI 9, mamahimong makamulta ang mga establishmento nga masakpang musupak sa balaod. Mga penalties are fine of not less than 5,000 nor more than 1 million pesos and imprisonment of not less than 1 year to 10 years. Man-follow kita not only for our consumers but also to avoid to penalties. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.